Laing kumpanya ang gingaw na nabigit sa investment scam ang gironda sa kapulisan kaganina. Wala hinuoy na abtan nga tabahanti sa opisina sa Ada Farm apan giablihan gihapon kini. Ang report ni Nico Sereno. Pinasikat sa search warrant nga gi-issue sa RTC Manila, girumbo sa kapulisan ug Securities and Exchange Commission ang opisina sa Ada Farms sa Dakbayan sa Mandawi. Apan sirado ang buhatan. Kay walay staff sa Ada ang tagduma sa commercial establishment kundiin nag-abang ang opisina ang miabli niini. Gisaksihan sab ang operasyon sa kapitan sa barangay. Ang Ada Farm nalambigit sa negosyo sa poultry o pagpatubo og mga manok. Kundiin ulo sa kada piso ang kwintada sa mga mo-invest kanila ug dunay maturity sulod sa 60 ka adlaw. Sa mga karatula, giingong atua sa Bulacan ang ilang farm. Ang mga steel cabinets sa opisina ug sanong gibuksan aron masusi. Nasuta nga mga papeles ra ang sulod niini kasagaran payout request form sa ilang mga investors. Nadugay ang mga pulis sa pag-abli sa lain nga steel cabinet. May vault sa sulod niini nga puwersahan sab nga gibuksan. Apan pag-abli, walay kwarta sa sulod. Gikuhang ebidensya sa mga pulis ang mga computers, CCTV camera ug daghang mga dokumento. Kining usa ka 34 anyos nga lalaki naguol sa iyang investment. Uban ang iyang mga higala, 30,000 pesos ang ilang nabubo ug mo payout na unta ni adtong hinapos sa Mayo. Delayed ang payout. So mo to, nibalik mi last week pag Friday para to claim ta. Mo to gingnal mi na file lang ka ani para payout form kay ibutang lang inyong bank account dire kay para i-deposit lang. So naguwat mi pag Sabado, check na mo sa bangko wa pag Monday wa gapon. So mo ta karon ni ari mi dire. Ano mga dokumento pertaining to the solicitation of investment mo na ato ng subject for the search warrant. So, prove niya sir nga yung transaction? To prove the transaction, wala tayong cash dito na nakita. So, meaning to say, na-alerto na. Matod sa SEC, may advisory na sila nga gipagawas nga dili otorisado kanila ang Ada Farms. Based on our investigation, hindi registered ang investment scheme na ino-offer ni Ada Farm. Pero naka-register sa SEC. Yung company hindi rin siya naka-register sa SEC either as a corporation or as a partnership. Subling pahimangno sa ahensya sa mga tao, magbantay gyud sa mga makapadani nga pasalig sa mga tag-as nga interest sa lain-laing kompanya. Suriin na lang nila mabuti yung mga investments na ino-offer sa kanila bago nila pasukin. Ngayon, kung it's too good to be true, so, mag-conduct ng research kung saan nanggagaling yung funds ng kumpanya, saan nito ini-invest. Ngayon, kung paano nila papaikutin yung pera para lumaki. Sa miaging simana lang, nabisita sa Balitang Bisdak ang maong opisina sa Ada, kundiin daghan ang nag-atang sa payout. Walay may issue og pamahayag sa mga staff sa kumpanya. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.